Gikumpirmar sa anti-kidnapping group Visayas Field Unit nga masakop sa organized kidnap for ransom group ang upat ka mga Chinese nationals nga napatay sa engkwentro. Tali sa mga otoridad. Nahitabo kini sa gipahigayong rescue operation sa biktima nga usa ka 70 anyos nga investor. Giingon sa AKG official nga misukol ang mga kidnapper. Hinungdan nga mibalos ang mga otoridad nga misangpot sa kamatayon sa mga sospek. Ani ang report. Suma ni Police Lieutenant Susimo Rabanes, team leader sa AKG Visayas Field Unit, nga nahirabo ang pagpangidnap sa Barangay Lahok, Dakbayan sa Sugbo niadtong Mayo 25. Apan gidala ang 70 anyos nga biktimang Chinese national sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Base sa nakuha nilang CCTV footage, maong nasubay sa AKG ang balay nga giabangan sa mga suspek diin gitaguan ang biktima. Sa hiniusang operasyon sa AKG, ug sa kapulisan sa Lapu-Lapu gi-rescue nila ang biktima. Apan pag-abot nila sa dapit, unang mipabuto kuno ang mga kidnapper nga nakaigo sa usa ka operatiba, may na lang kay naka-life vest kini. Tungod kay wa madala sa auhag sa mga otoridad ang mga suspek sa pag-surrender, mao napugo sa pagbalos nga nisangpo sa batayon sa upat ka mga kidnapper. Nasuta nga mga Chinese nationals usab ang mga suspek base sa pasaporte nga nakuha sa crime scene. Apan dili una ibutyag sa AKG Visayas Field Unit ang identity nila, sanglit dili pa sila makasiguro kung sakto ba ang pangan sa nabutang sa passport. 5 ka tuig na siyang adunay patigayon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kay ang atong pag-adto dito para pag-rescue sa victim o pag-aresto sa mga possible suspect. But because of the armed encounter, giunahan ta na wala na tayo choice, wala na tayong magawa to defend ourselves. That's why nahitabo nga napatay sa atong kapulisan ang mga upat ka kidnappers. Nasayran sa AKG ang modo sa mga suspek nga mangita og biktima. Uban ang mga locals ug kon makakita na, ila kining nagiton dayon mutawag sa pamilya nini sa China ug mangayo og ransom. Wala pa masuta pila ang ipangayong ransom sa mga suspek. Alan, ang ransom demand dito sa China. Wala diri sa Pilipinas. Samtang gitan-aw sa AKG nga adunay kalambigitan ang upat ka mga Chinese nationals sa nahaunang mga Chinese nga nadakpan human makadagit sa kadugong inchik niadtong Mayo 7. Ongoing ato ang investigation, no? Follow-up investigation. But atong gitan-aw ang mga possibility nga doon na sila connection between these groups. Kauban si Philip Patricio og Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.